ang cola reggae style. Suligaw non stand up kung dato pa lamang ko. Listen up. Kung dato pa lamang ko. Listen up. Kung dato pa lamang sus, ambot na lamang, hamok na siguro kog nabuhat para sa atong tanan. Pero dili ko magpresidente, gusto ko radyaon simple. Kada isa ka tawo may kanya-kanya na upalengke. Joker ra oy, normal ra gud nga kinabuhi. Kung nakwartahan ra bisan mahal di na ako lugi. Siguro nakahoman ako ug hamok na mga course. Tanan mga kaliwat matabangan mahawas sa pagkakapos. Dili siguro na ako maagihan ng mga sa job na nabuha. Nadatural lagi waya jud ng mga bugoy. Jawoy negosyo pabayay wayay tedyan nga nagkutoy. Pero sa pagkakaroon na ulahi na ang tanan, pagpanganak man tang wayang waya tanan, pagtiyagaan maning kamon. Sa karon kay wayay trabo na dili ago. Himuong kusog ang huna-huna nga madato. Yeah man. Kung dato pa lamang oh, hayahay judon ta kadyo. Tanan kaya kong mapalit bisan unsang gamit, dili na judon tama kasi nating magpait. Kung dato pa lamang oh, hayahay judon ta kadyo. Laag-lag bisan nasaog makapalit, bisag unsa dili makasinati og pinansyal nga problema. Sige pangandoy rani sa nagdako sa kapobre, usahay magkonsumo ra o kalibre o kamote. Malipay na gani makasudan og buyat sanan mike. Mga eskwela way bayon bisan pang palit og lole. Pero kung nadato ra mapalitan ng butang lame, permi uksud ang dilisab sobra kaniwang. Pero karon antos lang usahay murag duwang, sa kahamok na pangandoy usahay di mahimustang. Kung dato pa lamang ko waya jud unta ko nagbait, hamisa nga kung nawong di nasawa yon og pangit. Dili na sigbasak, dili na mabuyad sa init, makapalit og tambay sa panahong jaoy sakit. Pero karon padadyonan ang andoy akong abuton, bisan uno na pamaag importante tinarong. Bahalag pobre karon basta kay malipayon o bante sa paning kamot para kalamposan akong makapo. Kung dato pa lamang ako, hayahay judon ta kadyo. Tanan kaya kong mapalit bisan unsang gamit, dili na judon tama kasi nating magpait. Kung dato pa lamang ako, hayahay judon ta kadyo. Laag-lag bisan nasaog makapalit, bisag unsa dili makasinati og pinansyal nga problema. Kung dato pa lamang ako, hayahay judon ta kadyo. Tanan gaya kong mapalit bisan unsang gamit, dili na judon tama kasi nating magpait. Kung dato pa lamang ako, hayahay judon ta kadyo. Laag-laag bisan nasaog makapalit, bisag unsa dili makasinati og pinansyal nga